Mao na diha ang liguanan guys. Tubig nga gikan sa tubod. Oh. Ang swimming pool wala pay tubig kay gihabwaan. Ang style ani kung maligo mi sa swimming pool pagkahuman diha mi mangnawnaw diha. Kay ang tubig diha gikan sa tubod limpyo kayo. Ako sang pagnon guys kay namin nadunggan nga nagbadyo nga truck sa babaw among adtuon kay murag dili na siya katumas amon lang to duot. A few moments later. Hey. So kita bangan mo guys. Hey, duot. Okay. So, kuskaan na din yung mga tawhana di oy. Kaya mga tawhana oy. Woo! Terus tara. Salamat kina daog og duot. Kuskaan na duot oy. Balik kami sa swimming pool guys kay swimming pool tubod ay tubod balik mi tubod kay. Ngano lusot mo diha sa loob? Unsa may naa diha sa loob nga lusot mo diha? Nay gold. Lalan. Iyo ati naghawa mo eh. Lalo. Yo betul. Hala na nilusot. Hala na nilusot. Hala na anod. Balik. Brad. Balik. Halo. Hala ni balik. Kira sip. Hala ni balik. Jauh mo betaw. Ya, wah, ngap yuk. Pop. Ay, kumpiyansa, kumpiyansa. Tay kumuan. Grabe mo batang yun, ngapyo tras sa kuan. Oh, nipili tras bato, grabe bata. Nipili tras bato. Mau gitu nga. Lolo. Halo. Halo.
bangag. Oh. Mata ka ni samot ang dako. Bata pa guys, samot na ning mudak ko. Susunod magbangag atala. Oh, napagyo sa kabata guys, diray. Bata gani. Dami bata. Look, ngano ni bata mo so, masas lungag ko. Look. Hala, nahulog. Hala, nahulog. Oh. Apil mo sa bangag ko tao. Ano yun? Hala, naanod. Hala, naanod sa sug. Oh, ito na, nilapos naman dito, boss di ay. Eko! Dili ako! Oh, nilapos oh. Ito lagi, nilusot rin sa ubos. Yawan ni mga tawhana ay. Ako! Nangingi ko na. Hala, nangingi mo na siya. Unsa mo pangutana kay andam sa imong tubag? Hoy, ngunong naabot mo diha? Unsa man pangutanan mo nga abot diri? Ano naabot mo diha nga? Kami kay sige trio. Di man pasudlan diha ang bangaga kay ako ray musud diha. Bisa may nangyayari ari. Nagyari sa Kabujawa. Bisa nangyayari sa TV. Ang tagiya ni, ang tagiya ni. Bisa subo. Siya pangalan na. May among duulon. Tungan lang arbi o kansilo. Oh, kami mo na. Wala may duulon. Walo pa biyon. Kamu dito diha. Walo biyon oy. Ano bisu? Unsa nagud taon mo? Nindot kay dire guys. Ngari na mo dire pangaligo na mo. Ligo na mo kay nindot kayo ang tubig dire dili mo ni hugaw kay gikan is tubod. Kita mo na nagawa diha sa imburnal gikan na sa tubod limpyo kay na pwede na siya mainom. Ah, di lang may mo swimming pool kay ang swimming pool kay nahubas man. Jadi melong karena pe banyak lekong jalur-jalur bakal jalan Eko sorong Ligo na mo. Oh. Ligo mo diha ato ko ni wa ni tag-iya. Wa mo kay bawa na pati limpyuha nang gikan na sa tubod. Unsa nagud taon mo? Unsa na gutaw. Ali na mo mga guys, unsa ato ko ni. At na Ato ko ni ani man ni pati limpyuha ni dire oy. Gikan na sa tubod ang tubig. Oh. Ato ko ni oh, ligo mo dire. Libre. kay dire. Libre ni alang sa tanan. Oh, tanawa guys na. Oh, nanay gikogos yan, ambak oh. Ato ko ni, mao na mga kalaki diha nga Anak mo na. lukso diri ana mo na. Ato mo ni. Unsa nagud taon mo? Unsa ni gutaw mo? Di mo maligo diri. Sa di nga nimo. Lukso mo diha oh. Ato ko ni, limpyo kayo way hugaw. Ya, atong kauban nga tuwa dito sa dagat na ligo kay kanidaan ni dili man ni dagat tubig ni siya nga tabang gikas tubod limpyo kayo. Nya ni kauban nga uban tuwa atong ubos tuwa sila sa dagat na ligo kay mas nindot mo kuno tong dagat kay templado man. Kay dari kay tabang man tuwa sila dito ubos nya. Ako tong videohan ron. Unsa ato ako ni? Ato ko ni oh. Ana mo na. Ana man na oh. Sana gutawon mo tan-awan niya wag mo tabok puso. Oh, ano yung mga hosa Balamban Mix TV. Yung duha ka buhok. Sa may tanaw ninyo nga. Duha ka buhok. Tanaw mo. Tanaw na mo niya. Ligo na mo diri sa Kamuhawi Balamban. Limpyo kayong tubig. Ato man eh. Ay, kadlok ligo mo diri. Anak mo na. Unsa nagud taon mo? Kadlok ligo mo diri. Kay libre ni para sa tanaw. Wa man ni bayad. Unsa? Pwede mo kayong musod akong bangag dito. Yung mag-umon mo sa tubig. Limpyo kayong tubig. Ikan sa tubod. Bugnaw kayo. Marugikan sa termos. Oh. Marugikan sa termos. Di bugnawa. Ya, akong kauban guys, tura dito ay tulog ka buk nagpalayo og mayo. Oh. Tuwa sila sa dagat na ligo kay templado kuno daari tabang man. Gusto mo sila kanang parat-parat. Pasay que pesadar lekong sa Guys. Nag-meeting pa mi kami tulo guys. Ako na kayo guys. Ay, grabe nakapakay. Kaya guys, Nag-meeting pa mi. pinagkakapuyo dab guys. Mao tong kami relax sa midre kay padung mi uli guys. Aray guys. So relax sa midre guys kay
Ready na sa kayong motor guys, kondisyon kayo. Pero kami wala may kondisyon kay sige make that dive guys. Kapoy na kayo. Kapoy na kami mayo. Super stress na kayo ah. Baka na lang to guys. Bye, mabay na lang, bye.